Naglinya daplin sa dalan sa poblasyon Turil, Davao City, kining mga personahe sa Land Transportation Office, Region 11, kaganiha Pebrero 8. Kay nining mga panahuna, naghimo sila og operasyon, batok tricycle sa mga tricycle driver nga nagpasulabi og singil sa pamasahe sa ilang pasahero ug naghimo sab sila og anti-colorum activities. Usa-usa nga girikisa ang mga dokumento nga dala sa mga driver. Subay sa report, 14 ka mga tricycle nga gilangkuban sa 6 ka payong-payong ug 8 ka closed cabs ang na-impound kay namasada nga walay mga papeles kun mga kolorum. Dunay uban nga nagmaneho nga walay valid driver's license ug nagdrive sa motor vehicle nga walay rehistro. Human sa operasyon, gibriefing ni LTO 11 LES Chief Thomas Edward Ruales ang mga driver sa tricycle din hisgutan ang nagkadaiyang guidelines sa operating tricycles. Lakip sa gihisgutan ang legalization sa ilang operasyon sa pagkuha og local franchise. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.